Mayong adlaw! Sapatos
sa atong gigantakay, mga hapin sa atong lawas. Unsa man nga mga hapin sa atong lawas ang atong nahisgutan kanina? Sakto, atong nahisgutan ang kalo, sinina, purol, sapatos, jacket o uban pa. Unsa man nga mga hapin sa atong lawas ang imong gisulog karon? Nganong kinahanglan man ta magsul-ob og mga hapin sa atong lawas? Sakto kaayo aron maprotektahan ang atong lawas sa kabugnaw ug sa kainiton sa panahon. Kinsa man ang naghatag kanimo sa imong mga sinina ug uban pang hapin sa imong lawas? Oo, ang naghatag kanimo sa imong mga sinina ug uban pang hapin sa imong lawas mao ang imong mga ginikanan. Importante kaayo ang pagsulob sa mga hapin sa lawas sama sa sinina, purol, karsunis, sapatos o uban pang gamit sa atong lawas aron kita maprotektahan sa kabugnawon o sa kainiton sa panahon. Karon, aduna ako ipabuhat kanimo. Gamit na usab ang mga sinina o uban pang hapin sa atong lawas. Ang uluhan sa atong unang buluhaton mao ang pangitaa o ihayhay ako. Andam na ba ka? Kung andam na, moingon o K-K-K! Aduna kita'y makauban sa pagbuhat sa atong buluhaton. Siya mao si Mike Archie Lopez. Aniha ang mga gamitunin sa pagkatun. PC o hikot para mahimo nga hayhayan. Mga kimpit sa mga sinina. Mga cut-out sa mga gamit sa lawas sama sa t-shirt nga dunay nakasulat nga letrang T. Karsunis nga dunay nakasulat nga letrang K. Sayal nga dunay nakasulat nga letrang S. Kalo nga dunay nakasulat nga letrang K. Medias nga dunay nakasulat nga letrang M. Ug kurbata nga dunay nakasulat nga letrang K. Andama ang duha ka hayhayan. Ang unang nga hikot ibutang sa ibabaw ug ang ikaduha ibutang sa ubos. Ipapangita sa bata ang mga hapin sa lawas nga adunay letra nga K ug ipahayhay kini sa ibabaw nga hayhayan. Ipahayhay sa bata sa ubos nga hayhayan ang mga hapin sa lawas nga wala nagsinugdanan sa tingog nga K. Karsunis o kurbata.
ang sinugdanan nga tingog sa mga pulo nga kalo, karsunis, o kurbata. Very good! Ang sinugdanan nga tingog sa mga pulo nga kalo, karsunis, o kurbata kay atong malikon. Gahapon, naghisgot po kita nga ang k. Adunay pangalan. Unsa ganito ang pangalan ni k? Oo, ang pangalan ni k kay letra K. Atong balikon, letra K. Unsa man pud ang mga hapin sa lawas ang imong gihayhay sa ikaduha nga hayhayan? Oo, t-shirt, sayal, o medias. Unsa man ang tawag ato nilang tanan nga atong nahisgutan ka ganina? Sakto kaayo, gitawag nato sila o mga sinina o uban pang hapin sa atong lawas. Aduna ka ba'y mga hapin sa lawas? Oo, kitang tanan, adunay mga hapin sa atong lawas. Unsa man nga hapin sa lawas ang imong gisulob karon? Kinsa man ang naghatag kanimo sa mga sinina o uban pang hapin sa imong lawas? Sakto, ang imong mga ginikanan. Ngano ganitong kinahanglan ta musulob o mga sinina o uban pang hapin sa atong lawas? Oo, aron paprotektahan ang atong lawas sa kainit o kabugnawon sa panahon. Sama sa pagkaon, ang mga sinina o uban pang hapin sa atong lawas usapon sa atong una nga panginahanglan. Unsa man ang atong sulubon sa panahon sa ting-init? Very good! Magsulog kita o mga hayahay ng mga sinina o kuban pang hapin sa lawas sama sa sando, kalo, chinelas o kuban pa. Unsa man po ang angay natong sulubon sa panahon sa ting-ulan? Very good! Magsulog kita o mga hapin sa lawas nga makaprotekta ka nato sa kabugnawon sa panahon. Sama sa jacket, sweater, pajama, raincoat, o uban pa. O karon, mangantanaw sab kita. Sa pagbuhat sa atong buluhaton. Siya mao si Marcos Ibarra.
Sebastian B. Barazon. Aniha ang mga gamitunan sa pagkapon. Upat kahayhayan. Unom kakimpit. Number cards nga doon ay numero 0, usa, duha, ug tulo. Ug cut out sa mga gamit sa lawas, sama sa t-shirt, porol, karasunis, sando, ug usa kaparisan nga medias. Andama ang upat ka mga hayhayan nga igumabot sa bata. Butangi ang kada hayhayan sa mga numero nga 0, usa, duha, ug tulo. Imong ibutang diri ha ang mga apin sa lawas base sa mga numero. Unsa ni nga numero? 0, usa, duha, tulo. Ready na ka? Ready. Pag ipaayay sa bata ang mga apin sa lawas sama sa t-shirt, porol, karasunis, sando, usa ka parisan nga medias base sa gidaghanon nga anaa sa number cards. Pila ka bukmi? 0. Nakamula. Wala. Pati. Naka. Pila? Usa. Kani. Dua. Usa. Duha. Tulo. Humana si Marcus sa iyang buluhaton. Ikaw, humanapod ba ka? Wow! Kamaayog yun! Pila man ka mga sinina o kuban pangapin sa lawas ang imong gihayhay sa hayhayan nga adunay numero nga 0. Sakto. Wala. Pila man ka hapin sa lawas ang imong gihayhay sa hayhayan nga adunay numero nga usa. Very good. Usa kabuo. Pila man pod kahapin sa lawas ang imong gihayhay sa hayhayan nga adunay numero nga duha. Oo. Duha. Pila man kahapin sa lawas ang imong gihayhay sa hayhayan nga adunay numero nga tulo. Sakto kaayo. Tulo. Unsa man nga mahapin sa lawas ang imong ibang hayhay ganina? Oo, ang imong ibang hayhay ganina kay ang t-shirt, porol, karsunis, sando, o usa ka parisan nga medias. Ikaw, nagamit mo ba kaugapin sa imong lawas? Oo, kitang tanan nagamit og hapin sa atong lawas. Nganong kinahanglan ganita magsulob og sinina o kuban pang hapin sa atong lawas? Sakto! Aron, maprotektahan kita sa kainiton o kabugnawan sa panahon. Ato sang malikon ang ipangbuhat nato karong adlaw. Ang unang buluhaton mao ang pangitaa o gihayhay ako. Ug ang ikaduhang buluhaton mao ang number cloud slide. Ug karon aniha ang imong ikatulong buluhatong papel mga sinina sa nagkalain-lain nga panahon. Ug ang ikaupat nga buluhatong papel mao ang numero ko idibuho mo. Kay nauman naman ka sa imong mga buluhaton karong adlaw. Ani nga ang imo? 3 stars! Ug sa dili pa kita mo padayon, paminawa una ninyo kini. Mga bata nga tinun-an,
mao kini ang angay natong hinumduman. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman ug kaon. Ilabay ang mga basura sa saktong nga labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang kini sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kun mugawas kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton og humanon gayud ang buluhatong papel nga giandam niining adlawa. Mga pinalangga namong mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lessons. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton og sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsoon o higala. Tugoti ang bata nga butabang sa mga buluhaton sa balay nga kayaran niya. Ayaw kini kalimpi ang batang matinud-anon sa grasya dali nga duulon. Ang batang gugihan, mayong ugma ang padulngan. Ug dinhi lang usak ipakutob, mag-uba na pud kita ugma sa tuang kinder class home. Tong tong tong, Teacher Maricar goes home. Bye-bye!